Maayong adlaw diha my friend. Karong adlaw ubani ko ninyo og atong explore ang Batinaws Haven campsite sa Barangay PM Sobrecari o Pantuyan sa Caraga, Davao Oriental. Ulan pagpadulong nako sa area maong naay gamay lapok sa mga dalan. Pero dili ra kay lisod, extra careful lang sa mga daghang karga. Kay since nabasa namang yug ko sa ulan, dapat makaligo gyud ta sa Batinaw nga bukang bibig sa mga taga Caraga. Pag abot nimo sa area, makita dayon nimo ang lapad nga parking area sa campsite. Maka-accommodate kini og daghang sakyanan pag daghang mga ligo. Ug makita po dayon nimo ang CR og dressing room pag makasulod na ka. Ug tigog pa lang sa sapa, ma-excite na gyud ka. Ug pagkakita nako sa sapa kay mapawaw gyud ka sa setting sa area. Ang tawag nila ani nga sapa kay Kawaig River. Ug makita gyud nimo ang reflection sa green nga palibot kay nag-green pud ang sapa. Limpyo ang tubig ug pagtamak namo sa sapa kay mura gyud siya ice water. Na-amaze ko sa area kay lami gyud kaayo siya tambayan. Ang mga cottage kay naa sa taas nga part. Naapod sila view deck diri para sa mga dili gusto maligo o gusto lang magbisita sa area. Pero sa ingani nga kanindot na view sa sapa, murag makaligo gyud kag ahat. Ma-enjoy pud nimo ang dagkong bato diri ug nindot ni nga spot para magpa-picture. Pero sa karon, mangambak sa mi diri nga part. Limpyo ang palibot sa Batinaw. Well maintained ang area ug ma-amaze ka sa entrance kay 10 pesos ra sa day tour ug 20 pesos ra gyud sa overnight. Lahi ra gyud ang mga talan-awon diri sa Caraga. Nindot na, super affordable pa. Ma-recommend gyud kaayo nako nga mga ligo diri sa Batinaw labaw nang nagplano ka nga mag long drive kay ang kabugnaw sa tubig makawala gyud sa kakapoy. Ug nindot kayo diri mag photoshoot kay nature vibes kaayo ang background. Good for everyone gyud kaayo ang setting diri sa ilang campsite. Pampamilya ug pambarkada ang ilang plastada. Maong my friend, dili gyud ka magmahay kung moadto ka diri sa Batinaws Haven campsite sa Caraga, Davao Oriental.